Kini akong amo, dato kayo ni. Pero labihang tihik agad. Sobra. Way makalupig sa katihik. O kung nga no, ingon ini ang istorya eh. Bay, pisto. Mm. Ida. Ganahan ko makigduwit ni murong kanta na. Ha? Dumdum pa ka atong mga juit-juito na to. Ay, nung pa oy, sa mo siya. Ang katong second voice ko, or second voice ka. Ganahan pa ka to. Katong devoted to you ba? Katong devoted to you. Ganahan ka to. Ay, devoted to you. Oo, katong kanta sa kuan, Everly Brother. Beverly Brothers. Oh, Beverly Brother. Okay. Sige. Karga. Okay. Darling, you can count on me till the sun dries up the sea. Until then, I'll always be devoted to you. I'll be yours through endless time. I'll adore your charm sublime. Guess by now you know that I'm devoted to you. I'll never hurt you. I'll never lie. I'll never be untrue. Uy, lupa na eh. I'll never give you reason to cry. I'll be unhappy if you were blue. Through the years, my love will grow. Like a river, it will flow. It can die because I'm so devoted to you. Gusto! Gusto! Eh, paano na to eh? Uy, hala. Tawag tagsir. Tagsir. Oy, dali. Ato na to. Dali na yan. Dali, sir! Nana, sir! Sir Toy. Ah, Sir. Ni Kosto, pagpalit na lang dati og lutong daan ng sudan, ha, baby? Duha lang ka klase. Kusang sabaw o kusang dili sinabaw. Unsa mang sabawa, sir? Kung sa may mayo nga barato. Nani kwan, sir? kuha, sir. Naay dugo-dugo, Oh. naay munggos, Mm. naay taugi, Biswa. miswa. Kana lang miswa ka, ha? Ah. Ang dili sabaw, sir. Kung sa may na dito, kanang barato. Ang kana ba? Kuha, sir. Naay bola. Naay torta. Bula-bula to. Nay buwad? Na, sir. Kana na lang. Pangayot sabaw, ha? Nakinuo ko. Unsa ka diha? Unsa ka to? Ay, grabe ang si Choy. Unsay grabe? Unsay nakagrabe anak? Grabe kay noon sa dako kayo bay, no? Nya, daghan og yuta. Daghang sakyanan. Mga buok pag ito yung sakyanan. Mga malo na kayo mga sakyanan. Grabe. Nya, ang tag-iya mo, kaon nagbiswag buwan. Hello daw bitaw ning. Mo rin ako nahibod nga to Ngano ka nito no? Kuan ba, ikaw bating tanang. Sabi ka sulgan mo na. Ako'y kasulti Pero dili amoy kuan ba proybang makaingon ta nga tihi si sir. Alis nga makadungog yung ta nga di na siya mukaon og munggos nga mag-budget ko kay di na ko mukaon mo na. Dili ting ay. Duda jo ko ting. Usa na sa hinungdan nga nung no, dato kay hading. Grabe ka tik. Oh, mao gyud ka na. Amo lang yung ibantayan ng mga lihok ni Sir Choy. Kay ako, driver mo ko ni Sir Choy. Pero karon nahimo lang kong gwardiya. Tigbantay, sige. Sautos pa to. Oy! Ikaw ginabantay na skate. Asa ni gorda? Football, oy. Ha? Ano man? Nasakpan man to. Grabe sa. Lagay. Nya mo rin nang football kay dito. Ay, baka mo tuwa doon. Sa makasultihan, oy. Di ko tuwa na posible kay na. Kay ngano man ko na be? Nga nang makating. Oh, diha mo ko'y kausa nga nangayong kwarta taon para sa Sir Choy kay gutom kuno kayo. Nya. O niya, gisulti ni Sir Choy, abi ni mo unsa. Giinang gwardya nga, hundahuna ra dito nimong gigutom ka oy. Ikatuog na. Nangayo siya kwarta para plate snack. Giinang Sir Choy, ang gwardya nga. Ikatuog na kay hunahuna ra nimo. Tuog para di ka bati og gutom. Umiingon si Choy, anak. O lagi. Para tingali dili mo kagastong snack Sir Choy. Ha?
Iyan lang gipakatog ang gwardya. Mong imposible kayong mataktak gwardya trabaho kay datog. Kay Sutsoy mismo. Iya mingon ang gwardya nga. Tabagan niya nga katog lang na para di ka gutumon. Di para good. Ano man, ting? Oh, pero kasib siya. Kunya, para makasib siya, iyan lang gitaktak sa gwardya. Huwag ikaw may gibutang diha. Kay di mo na malakaw Sutsoy. Ang gamit sakyanan. Pag-jeep naman niya, kay mahal ko no kay gasolina. Maura diha. Kinort. Sir. Wa man jud kay lingaw sir no sir kanang mangutan ako nimo sir ha. Kung unsa mi sekreto nimo ba sir? Nga nahimo naman ka milyonaryo sir. Grabe kayo, Fausto. Muingon mo nga tihi ko. Yes, tungod kay naning kamot ko, nga dili jud ko makagasto. Makakaon ko, nga dili makagasto. Pwede din na sir. Pwede kayo. Pwede din na sir. Ganong dili, good. Budgeting ra gyud na, Fausto, budgeting. Kung sweldo gani kag 8,000 ang kinsinas, kinahanglan 5,000 ray imong magasto. O kanang 3, safety na nimo. Unya, pananaw gyud og mga kanang nga magakita ka usaon nga makadaginot ka ba? Plano jud ka. Kanang litan, igutom ka. Ha? Pangitaon nimo mga amigo nimo. Karon? Kung naabay nag-inom sa ila, ha? Kung naagani, mo join ka nila. Noon sir. Kagasto noon ka na sir kay may ipon makasa nag-inom. Diskarte, ha? Imong ingnon, sus, lusot pa mga imong kwarta. Ikaw mo untang mo bangka na tanan, ya moingon man jayo nang nagbangka, ay na lang problema hatsoy. Kami ray bahala. O nya, paimnon ka nya di man kami inom be. Sa man nimo. Oh. Ing na nga pag-upak ang nakatumarong tambal. Pataon-taon sa nimo. Unya, sige istorya, hinahinay sa punit sa mga sumsuman. Hangtod nga mabusog ka. Sayad Hindi na. ka busog nimo, acting dayon ka. Uy, hala, ang limong agwa man mapalong. Wala may tao dito. Balikos na ko kadiyot, ha? Sirit dayon ka. Busog na. Busog na ka. Diskarte rin na naugon. Mo ba sir? Oo. Pulpida sir scam bagay na ko nimo sir Choy eh. So, makatigom gid ka Choy. Oo. Wa pa ko magtigigom. Di ko maingon ani. Ang na ilang giingon nga diskarte lang. To! Gusto! Napakaisabaw niya to! Di apateng. Pareha sana. Diskarte mo na. Nakapangayo siya ni mong sabaw. Wa siya kapalit. So ang iyang ipapalit, ha? Ang iyang tang ipapalit, yan na lang natigom. Ingon na ana, Fausto. Ano din na? Pulpida science na. Ay, diskarte lagi. Diskarte ba? Sir, kanang tiwas lang yung istorya sir ha. Kaya ako sa katon si Osting sir. When we are together, it's so. Dara imong paniod to ha. Salamat eh ha. Nga naman ni Fausto. Nahimo naman kang sikyo nga ri. Ay, wa dayo inunsa. Wa pa man good sir magkuha og laing isikyo day. Ha? Ay. Isod ba kung may tao din sa may gitol? Kinsa mi mo abli na kung dunay tao. Kadato na niya. Wag gyud siya kuhag laing sikyo. Ay, pagsultihan na dayo na kay may ko ka ning Sir Choy. Hindi ay ikaw ba ay kagamay sa inyong sweldo o pag yung mga benepisyo. Ay, sa ilangot noon sa. Ako na siyang kanang kanon hinaynayan o pasabot ba. Kay aram ni siya mag-standby sa may guardhouse. Kay maatang mo na siya og naay mga agi nga mamaligya. Parehas ang kuno mamaligya mga saging, mantikaan, abinignit niya kanang mga lugaw. Makatang na siya para yung snacks niya. Di na siya pa-deliver. Kadato anak niya niya saging mantikaan na snacks. Paka-uwar man tao na siya. Ay, ina ang akong amo ko day. Unsa mo kay basta sobra kay nakatihik. Ha? Sobra katihik? Ibaw kagiun sa pagdagin kay kwarta nga di makagasto dili nang palit og toothpaste day. Og toothpaste di na palit kay mahal kuno kayo. Nya, unsa may iyang gamiton di ay? Toothpick na lang. Grabe ha. Di gyud siya kapait og toothbrush og toothpaste. Nya toothpick ra iyang gigamit? Ay mas makasiman siya kung toothpick yung gabiton. Kunya di pagi na mao day. Di guman pagi na nagamit sa toothpick. Hiya pagi nang iuli. Kaya nga na para ugma. Pagkakita ina istorya ha. Unsa dayon na inyong amo Pobre na siya kagikan? Ay di lagi na siya pobre gid bay non say. Kuan may igo lang may nga pagkaputang bay igo lang pagkaputang. Pero naklahian na niya kay may kay muda siyang budget, no? Kada kwarta ba? Magagasto lang na siya 20 sa usa ka adlaw, mag-uol na siya. Lagi. Pero baka mo tuda. Kaya nina ba? Doon na kapok.
Nya gamit na sa yasina. Side A na niya, side B na niya, bali-bali ba para makasave sa sabon. Ngigas ah. Niglaba lagi na niya dai ang iyang sabon nga biton katong sabon para kaligo. Hmm. Oh, may bugod ko na sila nga kung maligo siya magsinina siya. Kay mao dai, santa maligo siya. Inig niya sa panabon ni siyang lawas no. Subunan og apil niya sinina. Nya hindi malugod. Brush man yang lugod aron malimpyo sinina niya. Yang gisulob dana ba. Over na sa kinapaustoy. Dili lagi og og kamatuoran ano na. Usa ko sa nakasaksi siya pagkatihik day. Nay, paminaw ha. Ibaw kapag pila ka buhok iya sa kinan, ha? Napuo na ka buhok. Pulos na bago. Sino pa kayo? Pero mulakaw na si Sir. Mag-jet na na. Ah, nga ano mag-jeep raman. Ingon lagi siya nga mahal mo kayo ang gasolina niya. Saan na? Matimahin mo na. Di na kumutuuan na Faustoy. Nala, sige, ka na suti ako ito. Lisod sa bitotoan ang isulti ni Sir Choy. Dili sad ka ni bot-bot iya. Pero makita mo pud gud ganong nagtinihik ni siya kay grabe kay sa kadaghan si sakyanan. Sir, ganyan ka diha, sir. Oh, so, Diha na ka nagpahayahe, sir. okay, ay, alimuot ka dito sod. Oh, ang aircon sir. Dahil pahong na ko kay tugnaw sa kayo. Na may electric fan, sir. Kaso kuryente. Dili lang, sir eh. Huwag lang manghangin, diri na yun eh. May nung nakakalisip para mag-istorya ta ba? Ha? Naputol ba ito ang istorya na ito, ganiha? Gusto din kang magdato, mau ba? Oh, siyempre, sir eh. Ayok to, anak upansin nga, makinahanglan ng kwarta, adis lang makinahanglan ng kwarta, noon sa... Basta manikamot ang Fausto. Masinso juga. Madato juga. Basta determinasyon lang po. Sir, tiwas ako na itong imong istorya ganiha, sir ba? Bayan itong imong giingon nga, nagtinihik ka nga maoy nakapadato ni mo ba? Mau ba? Minaw ka. Yes, sir. Minaw ko, sir. Sige, maminaw ha. Sultihan ta ka kung unsay ako kaagi ka ni Adto. Kung dili sila magkahimo ka mukaon o karinderya nga way gasto, ako nakahimo ko ana. Sir, yun sa mo, sir. Pero pa paminaw ha. Ito mo. Puro na gihapon, plitis mong lingkod o sa mabarog. Mga marukoy na. Gusto na ba? Gusto na da. Pero sige lang, puntahon na niya ako. Hapit mo. Uy, nanganaog man ang mga pasahero. Ako naman ang usang hibilit. Doktor! Dong! Sir, sir? Ano nang hunong pamanta? Doon lamang kayo tao? Ato na lang taman yung sa ato ni Kabot. Ade, sir, kinahanglan nga mga onto, sir. Gotaw naman, sir. Bida ninyo. Doon na lang kayo ta? Adi ka mukhaon, sir. Di alam ka, sir, ha? Basta kami, kay mga onto, sir. Bord, sir, bord. Mga onto, bord. Sir, bord. Nahak nga tawhan. Ako naman na nabahibilin din sa bus. Silang tanong to na nga, on man. Mauwam sa taan eh. Manginag. Takong diskarte makakaon ko nga di ko makagasto. Diskarte. DXDC. Gistoryahan ko ni Sir Choy siyang kagi kung iunsa siya nga kasip sa siyang kwarta. Nandili sa pasmo. Kunya to. Ya, tilinuan mo. Saan naman eh? Saan man na ako pagkaon ko nga, dili ko makagasto. Gusto, matukos tindera. Mananaw ko nuhay kong masudan o kanon. Madool ko sa tindera. Sir, asa imo anak? Kining miss, kining actually, ibawalan ko sa akong doktor o pagkaon o kanon tungod kay na ako nunay sugar. Niya, lamay kay kaon, kuan lang miss, kining kana lang dukot kay wa man na kayo nay sugar no, kana lang dukot may kumpaliton miss. Pila man unta na siya. Ay, dili man na siya baligya ang dukot. Sir, oy, tagaan ta lang ta. Mao ba? Sige, salamat kayo ha. Kana lang dukot kay dili kayo daghan og sugar. Okay, dito, sir, ha? Dara, sir, Salamat miss ha. Kani. Unsa ni siya sudan na miss? Ay, humba man na. Baboy, bawal man na ako. Kini unsa man eh. Babigyapan na siya, talgaritang baboy. Kini na lang usa man ni unsa man ni sudan? Kana, linata ang baboy. Baboy di gahapon pastilan.
Unsan man kaya akong kauno ni ato ani tagain lang ko sabaw dai be. Pila man ang sabaw dai. Ay, dili sad baligya ang sabaw, sir. Tagaan ta lang ka. O kana lang be, kana na lang. Nakakaon yung kato, sir. Oh, kaon kayo. Wag jud ko'y gasto. Pati na kong busugaw eh. Oo niya, sir. Kanang, unsa may sunod ni tapo ato, sir? Nay, mao ni sulod nga nahitabo. Alam niya sabaw. Ang titang baboy. Unya, dukot. Aw, tas kabusugan ako. Salamat din ninyo! Salamat ah! Manamarog naman silang tanan. Murag magrungan man. Mamaya doon din yung mga tawhana. Brad. Namayad mo, Brad? Ay, ano ba yan? Ang taon, may nga libre, maroon kay Bertis Tagias Bas. Nga libre katanang mga mukhaon, libre. Hastang mga pasayro, libre. Unsay nga? Libre tanan. Ay kagool, way bayad. Busog magkaka. Inak, dukot og sabaw akong taon. Pagkakitot. Sa ko sir. Motoy, sir, hindi malasa, sir. Pagkakitot din. Sir, sitang yung taki taon. Kailangan mada hospital taon. Ano yung atang hospital sa gabito na ito sa kiyanan, sir, ha? Usay gamiton. Nabuang ko diha. Mahal kayong gasolina. Oh. Mag-dear pamangganay ko. Naitay sikat sa gawas ay hepato na dito. Pagdali, lihok na yun mo. Taxi natin, taxi. Kaya abag mo. Kami plite ha. Kami plite. Has kag hikya gyud sa mga amo. Unsa kag biyaan ka din namo? Pero maluim sa bing sira usa. Unsa man ni namo nga dato mantat ni kayo. Pero pirti beauty hika. Palihog tambagi ko ninyo. Unsa man kun kamo ang pasultihon. Pausto. Okay, Ate Pres. Okay, ang sino na to karang dawa, guya? Ato sinder si Dudong Pausto. Pausto. Parte siya yung amo nga parte tihika, Ate Pres. Grabe Ano ka, man? Tihika yung amo eh. Bida ka na mangitag paagi nga di siya makagastos siyang kaon. Uy, Grabe kayo. sige lang, sige, pangambos. Siya, unsay palitap. Ay, dali, dali na mo. Palit mo ito sudan ka, oh. Sa'y kinapertuhan siya. Sir, biswar ko siya, kada. Unya, unsa mo ba siya? Naidukot ito, kana. Ba yun? Ay, tatawana. Ambot lang. Grabe kayo. Tihi kayo. Tihi Ang kayo, ako eh. naman ang gulyat kadto bitaw nagsakay sa kanang bus man siguro to yun ay hunong sa usa ka station. Oh, kananan. Di pakaon ang mga tao, nya wa man say kabayan. Ini-diskarte siya nga tagpila imong dukot, tagpila na imong sabaw. Panghatag man ning dukot sir, hata ni sabaw. So mato niya, nakakaon siya. Pagko man ingon siya nga, mamayad na mo. Di man mi pabayro ka birthday mo tag iya. Alkansi ha. Alkansi ka Kasi siya. kaon siya daga. Oh, siya, ay, di magay siya. Uy, unsa nila siya? Humba na sir. Uy, humba. Bawal na Ang ako. gibawalan ko doktor ana dai. Murag bambina. Gibawalan ko doktor. Oh, kani sir, oh. Apritada. Kandig sir. Kandiritang baboy. Sir. Bawal. Bawal ka na siya kanang sabaw ana. Diritang baboy sir siya. Baboy ka po na. Oh, bawal. Palit na kong sabaw mi. Siya, Pagko man kana dayo sir. Sabaw mo ni sir. Saka na lang Oh, ako. palit lang kong sabaw. Pangatag naman ni sir. Sa mao ba? Nakaon siya. Palit ka siya. Tagaan kong sabaw. Tagaan kong dukot. Busog kayo ko. So, uy, mamayad naman sila. Wala lagi mo mamayad. Birthday mo rin tag-iya. Ha? O, pwede ka ako ba? Tayo! Tayo. Ano na, di ba ni problema pa usto. Kanang pero tigtihikas kung Oh, taon. kanto katapusan nga giatake ng gulyat. Oo. Nga, mangitag ambulansya o taxi. Iyang asawa. Oh, nga pasakto na niyang sikan padung sa ospital. Unsa to? Sir, kanang kuan sir, kanang ato ikargas mo sa kuan sir sa sakyanan kay gamiton tayo mo sakyanan sa sakyanan bahal kay gasolina. Sakyanan trisikan. Grabe ha. Grabe ha sa ano? Mo lago taos pa usto sa kanibiyaan mo kanina mga mo. Ano natin ipabati mahito ko din istorya gulyat ug mo igo ba ni no? Kung ali ka sa Isaiah 58 bersikulo 7, dili ba ang puasa nga akong gikinahanglan mauman nga hatagan ninyong pagkaon ang mga gigutom. Natigaan tinuod siya. Oh, pero yung pagdawat ay natag naglikay mo sa bayad. Kadayon. Pero, Kadayon ta. Gulyat, okay naman yung may tihik ka, no? Pero dili sad palabian nga ang imong pagkaon imong limitihan, anak ka Kaon mo gali ay tilaw o titi kanang kaon kay. di ka mo tilaw Ikaw o purti mga ng trabaho lami. ni mo tiktihik ang kaon. Oo, tinuod na. Kaon na daghan yun ingon ati pres nga daghan kong kwarta pero ini kamatay na ako wag gyud Oo, ko da. kanang sobra ka to ako igagaw nga pertitihi ka pero nagkakagyuta. Oh. Mo kumplag isda ka nang hapon na. Nga naman. Kay barato naman kay mo Lubok na. lubok mo. Ginoo ko. Ano naman na? Tinuod bitaw. Pero yutaan. Barato Oo. na.
Tihik ba? Tihik niyo kayo. Pero aning atong kauban karon. Eh, Kana. Kinsa man. tama. Kinsa man. Kini ba kana? Di ba? May pagkatihik ba ni? Kaya na, Oo. pero sa iyang uyab, tagaan tag 500. Oh, gali no. Siya, di magkaroon siya. Oh, para pagkaon ni mo. Undi ta. Giliba ka na mo, ma'am. Giliba ka. Kadto Ano dito. klaro liba ka tabangan. Kadto dito sa barko siya. Karon kita kami ng kwarta mo bina. Pagkaon din mo kwarta siya. Mo gusto akong kuan-kuan. Tagaan kwarta ni mo. Ako binigyan Pero sa pan. ini ka siya, di ka Ulag bote. Kamot hapit na mapano. Lan, di ka bote lan. Ano sa mo siya kaninang bonta. Saan ko ni ka? Kita ito ko ito paghatag na kwarta. Oh, Ito, diyan sa barko. Taga Oo. kwarta. Awa ko siya. Pero mapalitan ko siya. Bawa. Bam, palitan ni mo kay para kano siya. Bawa. Balik ta. Balik na, balik. Balik. Karon kita istorya ani nga tong nabati karon lan nun ay numdum ko sa una lan. Ay Ano? kami lagi mga helper man lagi may kami lagi mga magsuuna puro may mga helper. Ako Ah. nagpaboy, ako mga mangod nagpa-maid. Unsay po sa uban nga akong istorya na nagulat nga na sila. Di man na magpaboy, di man na magpa-maid. Oy kay kanang murata og kanang baboy pa kanon tag sobra. Ingon ana ba mura ni istorya karon ba nga ate kayang amo. Oh, kanon tag sobra ko nga. Depende tingali kay among mga gaon maayo man. Unsa ilang kanon mo man sa imong magkaon. Di po tingali Depende po sobra nga. tingali sa agaon. Kanang sobra na gyud Depende. kaayo. Oo. Okay naman na ba? Hindi lang sa tao. Opo. Among amo kanang ang among amo ni ko man nalag hinuon mawahi gud me. Oh, Pero ini natural. ko na mo ang ilang sudan mao sa among sudan. Oo. Hindi ka kinakwartagan, tihik lang kayo. Matambang ka na pangawat, kawati na ano. Pero katong nami katabang nga specialty press. Mm. Mehal. Hindi erta ha. Idungan kita ng mong kaon. Maglaya sa kumo. Ano man? Liwag ka. Ngano? Ikaw na na, kaon na rin. Dunga ta kaon. Nangaon na may. Inigungit yan, ma'am. Kaya dakong kita yung kuwan nila. Inigungit. Ano, inikaon. Manglusot pa. Hindi erta. Maglaya sa kong mga anak. Hindi erta ha. Masyado ko kaon nilang mami pa. Ala. Loyay noon. Nasuhay na ko, lakaw kayo, kay lahi kayo, sibuk ko ba? Agdas kita na, agdas. Balik ta. Balik ta. Balik ta Balik ko. ka, balik. Ang kaning istorya la no, katuwa istorya kay dado naman sa Internet ospital. sa nila. Asawa to yang amo ang giatake lang. Ah, asawa lagi Oh, tao. dili maayo nga pa undi air kita, ipaminaw mo kita sa Bisaya nung Mindanao tibok Pilipinas. Dili maayo pa naminan kani mao nga klase sa tao, kani klase sa mga agaon kay kinahanglan magud gitake na ko na, di ba? Ambulansya man gyud kinahanglan dayon na nalan Oh, para lagi pa daw pero sa ging na ospital. niya. Kaas kay gasolina, sakit ang kabalabal. Kalmar kay siya. Ano No? niya, balabal, trisikat, bigyan ba? Daw eh. Kalmar kay siya no. Ang uban magkabuang itaon Pero- ug naay takihon. Pero katong dili angay sa to? Dili angay panaminan? Hindi, kang na pangmanin. Nagdada sa examen? Unsa man lang. Undi erta. Hala, bam! Wala bam? Di na ko lang kwartay, kamatayon no yun. Ah, tinaw. Oh, ang kanang mga ingon niyan, mas maining na padanga dato ni on the air para kapanaminan ni sa uban nga mga Ayaw lagi. ingot mga dunay mga sakop sa ilahang trabahoan. O nga dili kayo uban ba yang mga amo gulyat ang ilabi ang mga salugoon, ilabi ang isipon nga murag miyembro lang silang pamilya. Tinaw na. Na may ingon anak nga amo. Nasa dili. Mami daw nang man. uban sa tao mga katabang at depressed kanang dili sa iyong kuan kay nag-iisip na niya nga membro sila sa pamilya, mamunal sa mga anak, mauna. Alahin na pud na, alahin na pud na. Maabusar Membro sa po. pamilya sa ikaw ha, dalag pa. Ay, ayo, oy. Ha? Di ba na mayo? Wala man ka, membro na biya ko Membro ko sa pamilya. Dili na maayo oy, natin Dili balaod. mahimo iyang Dili maayo. sultihan, dili lang bunalan, Dili dili maayo. lang dagmalan. Dili na maayo. Dili na maayo gulat kani abya sa Biblia nga ang mga aulipon dili mo labaw sa agalon. Ay. Na ang gyapon na. Pero katunay tawon og gulat ni hawa jud ko. Ano ba? Pero maghigugman ako akong amo. Salamat ka po na ganito doon. Kula ko ang puzzle, Tihon.